Ako si Ramel, ginaingon, kuyaw ug lahi na ang kalibutan karon. Sa una, daghan og anak, usaray papa. Karon nga usaray anak, galibog pa og kinsay papa. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Ramil, uyab na di ay na nimo si Hope? Wa ako sugda mo eh. Wa pa? Hmm. Unya sweet naman laki mo. Sige naman nang nagakus-gakos ni Miss Hope. Ingon ana lang na siya ma. Paraygon ba? Na, uy, bantay Ramil ha. Basig mamabdos na si Hope sa iyang kaparaygo nimo nga di pa man di ay mo uyab. Si mama, mabdos na yun ma. Ay, ikaw ba, Mari? Ayaw ka bala ka nang makapamabdos na imong anak? Kay lakim ng imo. Ay dili sa ingon anak, Pre Pedro. Bisag lalaki ng akong anak, di taong ko gusto nga sayo siyang magminyo. Uy, patanon pataw na si Ramil, pre. Gusto na ko nga makahuman na siyang kulihiyo pohon. Aw, mo gyud na, pre. Mao gyud na, Mari. Sakto juga. O asa naman ng minyo kung makahuman na siya sa eskwela o niya makatrabaho na. Daghan, pasag babae sa kalibutan, Pre Pedro. Mas nindot nga makaasawa si Ramil kana bang ikabili niyag bahay. Kaning, Mari, kung daginuton og dagway ang maasawa si imong anak ba, okay ra ka. Ay okay ra pre, uy. Basta kay malinaw lang ang ilang pagpuyo. Dili malungag ng kagwapa pre. Himuon lang unyang boy ang akong anak-anak. Bayrawil, happy kay ko ron. Ha? Ano man, Bay Patrick? Gisugot na kong Hope. Unsa? Kano sa lang, Bay? Gabi! Mao ba? Congrats! Unfair man ka, Dugay na kong nanguyab ni mo, pero wa ko ni mo sugta. Sige lang kagparay-paray na ko. Nga nagtuo ang kadaghanan, uyab tang duha. Apin na niya ng akong mama. Karon, gisugot na ta Karamil. Bugal-bugal man ang imuha, Gisugot na hinoon ka. Unsa man di ka? Ambot lang ni mo, Hope. Sige na, cigarette. Uyab na ta. Ay, Narly. Nanalagi ko'y uyab. Kinsa man, Hope? Si Ramil ug si Patrick. Hope, sugta lang. Okay ra ko tulom eh. Okay na. Sure ka, Narly? Nasamot. Tulo na day mi nga imong uyab. Sus, uyab pa manggod tamang tulugot, Ramil. Kung doon sa ninyo nga pakaslan ko, mo na nang muundang nakugkulat ang salat og boys. Ngiga ni mo sa? Pakasli ko, Pi. Kay ikaw nang akong one and only. Ayaw. Ma, Dili ko ganahan ang babayhana. Daghan og naong. Uyab pag-ani mo pero gipang lumpog na mo niya. okay ra ba mi ni Hope, ma? Para di mo okay, para nako dili. Birthday na ko ugma. Gusto na ko Hope nga imong ihatag na ko ang dili na to makalimtan nga regalo. Sama pa ng litson sa Patrick. Pamabdos na tika. Unsa ko, easy girl? Kay dili di ay. Oh. Sagpaon mo Hope. Tungod kay dili ka easy girl, Patrick. Dili. Pagti mo ba na ko, ugma? Badiha, oy. Sure ka? Beda. Sure. Ako na ko ni. Ako am ni ko galing sure. Yung ko. Mutan ako sa kong mama ug papa. No? Ala, pero sa mag-birthday ni Patrick Norley. Oh, birthday ba rin ni Patrick, ugma? Oo. O, lain man gipangayo niya, oy. Nga akong irigalo niya. Sa man? Nga ako mang taler, oy. Pangatang na rin ng taler. Hindi sa taon ng taler ni mo. Badiha, oy. Oh, na. Nabuang naman mong duha, oy. Napikpik ko lang yung taler. Tanaw na ko. Dako-dako ginay. Murag bao.
Sapa dia, oy, nabuang na gid mong duha na ako ay. Yes, tinuod na. Buang ko si mga kagwapa. Hmm? Yami kay ka eh. Mura kag litson sa ilang frinas litson. Ay, hinahinaya ko ninyo ni Patrick, oy, Nerly. Tagsa-tagsa lang ano. Oh, Bakan ko, oy. Hinahinay lang. May ang kabalan. Kalaban. sige, kabalan ti ka ba? Ay, Una nimo. si Patrick ang akong unahon, oy. Sino una kabalan nimo? Ang kay first come first serve lang ba yang patakaran, ha? Happy birthday, Patrick. Mwah. Thank you, Hope. Tara, manglakaw na ta. Anita din hi, Patrick. Mm. Lo, di ko din hi, uy. Bati man ni din hi, way aircon, electric fan ra. Mura may madalas akong budget. Ay, di ko din hi, uy. Bati kayo, alimuot. Ato tanang bugnaw nga kwarto. Dini, okay na. Okay, kayo. At least bugnaw na. Patrick. Yawi. Oh, unsa ma? Tinuod ng imong gisulti? O lagi Ramil, inahan ko nimo, lain po kag mamaka ko. Maunay tabi-tabi din sa ato nga birthday ko no ni Patrick gahapon ug nagkuyog sila ni Hope dito sa motel. Unsa? Wow! Kanindot sa imong gitad anak ko, Norly. Pwede mag-swimming din, hi? Sa resort ni Dinhe, nga doon ay beach. So niya, doon ay say swimming pool. Nindot kay din, hi? Mahal po na rin din, hi, no? Mahal eh, pero di na kayo sapayan. Kay, ang regalo na ko, taler ko, problema. Basta kauban ko ikaw din eh. Sumansa mayo ha, kanang mayo kang. Ang tangay sila ba, okay ka? Dukay ko ng andoy mo. Kaya, tutok kay sa ta. Na yun? Ipagawas imong dila. Kalain, ano, pamation, ay, tutok niya ang dila, maggawas. Kanang mura ka. Kaso. Sige, palapin kipuhan ni Patrick na ako. Kanang, matagpaw din ko. Ay, naku, ang gamay. Kilo. Nang idang pisik bitayon ka. Bitayon ka nang sa ako. Sige. Ay, lang kini ko ka. Kanang mura ka spider. I hate spider. Pero ganahan ko na ikot. Iupukan sa mantis. Sige. Ikaw ang Try. maupukan sa mantis. Sige. Kung sa natin mo sinina. Ang kinubitay ka. Dunay sinina. Sige, ikaw. Okay. Pero kung si kayo Ang sama. paglingon ako. Ang silagi. Bitayon nakita ka ng pinatuwad. Sige. Ay, lagi. Ayaw mo daw. Ay, sakit man na. Ay. Kinyan niya kung gusto rin po lumayo. Henry, ang kakiyukan ka. Ako nang ako. Ang taba. Paabot na sa akin. Ipatuloy. Nakinto ko para makabot ka. Oo, kanama. Pinangang May nasawa ko niya. kuskan lugo. Sikog, Jane. Kanina, ibitang
Basta ka niya. Kayo, kay, tauran mo ikaw, Chay. So, ikaw, Chay. Wala pa. Kani ba? Kani balibo. O ano matataw ang gamitin mo? Katong Unsa man? balibo sa butakal. Bakit balibo sa butakal? Pwede na? Pwede kayo. Oo, kasuya na. Wala. Kasuya na na to, ha? Sige ko. Sabot sa ayo. Okay, niya ba? May kiwit na kiwit mo. Oh, ang sarap. Ang sarap. Yung mata mo. Ay, mo mata. Kaya gusto ko matanaw. O sa limbat mo mata. Wow. Ramil, nahibaw ka na sa balita. Unsang balita, ama? Naganak naman ko no Hope. Unsa? Ikaw ay amahan. Uy, si Bako. Wa ko kahilabot niya mo eh. Sakto ginetong ako nabati nga naglibog ko no Hope kinsay amahas iyang kimabdos ay. Mo na resulta sa babae nga daghan og naong. Dili makuntinto og usa ka lalaki. Kuyaw og lahi ng kalibutan karon. Sa una, daghan og anak ang babae og usaray papa. Karon nga usaray anak, galibog pa og kinsay papa. Wa gabae. Sukad ng anak si Ho, wa na ko ganahi nga makikatubang niya. Kay para nako, siya ang babae nga mukumpara nimo sa usa ka babaeng mubo og lupad. Agwanta siya. Way usa na ni Bay Patrick og Norley nga miangkon nga sila ba ang amahan sa gianak ni Ho. Mga katumang kasama ang kaagi ni Ramil, diniling tulmanon. What's the style? Why ni angkon nga amahan is style?